Mayong buntag kanagong tanan. Anya kita karon sa ikakauhaan duha nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanhong kalendaryo. Ikakauha ang duha sa tupa ika-22 nga Domingo. Mga igsoon sa Ebanghelyo karon, kung ako mo'y makutan-on kinsay akong dagiton o kumbira, ako yung pilion kadtong mga haiblaron, kadtong mga waykipon, kadtong mga pangag. Kung maglisod nagkaon pa o ingkipa niya ang akong lutupon nga sudan kabaw. O niya baboy hilaw-hilaw, pansit kadtong parak niya naamang gani humba kadtong unsa puros tambok niya mga haiblaron mo'y imbitahon niya ikahuman sa kumbira moingon dayon ko, oy mga silingan, mga nemo dire kay dagang sumura ang akong pagkaon. Sa akong pagkaon puros haiblan. Mao na. Diha ko isugilanon sa dili pa nako pasamo ng akong giandam ebanghelyo nga pamalandong. Diha ko'y usa ka higayon sa maong sugilanon nga diin mga igsoon ang maong driver ni Albert Einstein. Kanunay niuban niya, unya sa pag-uban niya, muhatag siya seminar or talk. Si Albert Einstein, siya mao'y proponent sa gitawag natong theory of relativity. O niya, daghan siya mga talks na gihatag sa nagkadaiyang lugar. Uban ang iyang driver. O niya, maminaw sa talk ang iyang driver. Pila ka tuig niyang hatag og ang iyang driver makahibaw na unsay sunod o unsay itabi ni Albert Einstein. Usa ka adlaw ni ana padulong siya og usa ka dakong seminar sa usa ka studio. Daghang kayong mga tao nga manampo. O niya mingon dayon ang driver ni Albert Einstein. Sir, unsa ka ha? Kung musugot ka, magbaylo ay ang duha. Inigsud nato sa studio, ikaw mao'y akong driver. O niya, ako mao si Albert Einstein. Musugot ka. Wala na'y problema, no? Basta ang atong isura nilang ta magkabaylo. O mo kini importante niya. Di ta magbaylo ay sa isura. Sige, tugutan ti ka. Ikay mo hatag og ikay mo as if si Albert Einstein. Tuon man, pagsunya nga to sa studio, pati nakuha, dakahan kay mga tao na maminaw tungod sa explanation niya, the presentation of the theory of relativity. Sa mga kanto, sa pagsugod ng yun sa to, niingon si Albert, na-memorize na hindi ay tanan ang akong ipaambit ni ng driver na to. Spoke ko muna for 20 years, magpaatubang pag yun, ma-memorize ka mo. No, ma-memorize ka mo. So maukat to, nga lab, nindog na yung presentation, mga tawa, mga tao, nalingaw sila, naay ng nakunan. Niya nata sa question and answer portion. Naman din ang question and answer portion. O maukat to, dagat yung mga pangutana. Dihay, usap ka pangutana nga, pwede lisura, tumagun. Mao nga naglisod kung tubag si Albert Einstein as if nga mao ang driver. So mao kadto nga naglibot-libot ang iyang tuyo. Pero daw kanang mao pagkanang simple kayo na. Kanang akong driver kahibaw kayo utubag ni anak. Tuod man ang tanan nagtubag kayo. Apa nang hindot unta nga iyang gitubag ang tanan without the aid of Albert Einstein. Ikaduhang sugilanon, diha to'y usa ka dalaga guwapa. Ug niya pagsayo sa buntag naa siya'y nocturnal
o gihimo niya nga buluhaton matag sayo sa buntag. Niduol siya sa pare. Padre, mangutana lang yun ko nimo, Padre. Kay basig mortal sin ni ang akong nahimo. Basta man di ay imong salaiday. Kanang sayo gud sa buntag mata ko. Ini mata nako, Padre. Mukuha dayon ko sa akong samin, umayon dayon ko sa akong kaugalingon. Ay, kagwapa, Diyan nimo. Alam kanindot sa imong kilay. Kilay nila? O kilay niya ang imuhang sitaw gani. Ako kanina din, ang pilok niya ay kanindot sa imong pilok. Piko tayo. Dapat imong kilay, uling tayo. Kagwapa nimo. Padre, mangutana ko, Padre, sa nisya o dili? Nitanaw ang padre sa maong babae. Nagwapa kayo o mingon. Pasag dilang naday, dili nagsala kanang sayo sa bunta. Ang imong mata, gimuta o gimilat-milat pa. Mao nga dili kay ka makaklaro sa imong itsura. Pasag nila, dili na sa. End of the short anecdote. Mga igsoon ko niya ni Kristo, as if I am using the word as if. Adunay, sa atong Ebanghelyo karon, giisgutan ang lain-laing hitsura sa taras sa tao diha sulod sa bangkete. Nga mao ni ang paghatag sa Ginoo sa pagpaila kanato mahitungod sa pagka mapaubsanon sa kaugalingon. Diha sulod sa bangkete, unang taras ang gitawag nato a bad kind of pride. Lisod sa tao nga wala siya'y garbo. Gikinahanglan usab sa tao nga dunay garbo. Apan dunay duha ka matang ang garbo. A bad pride and a good pride. Ato mo nung tukion, unsa ni bad pride. Pilingon o artihon nga tao. Ingon pa sa dictionary. Kinsa man siya ang tao pilingon as if mauni siya. Inordinate, self-esteem, unjustified self-esteem, exaggerated love, and concern for self. Unsa man ni concern for self? Suma sa Ebanghelyo, tungod sa iyang pagkamapahitason, pagsulod niya sa kananan, nidiretso siya lingkod diha sa presidential table. As if nagdahong siya na siya taas na pagkatao o taas siya kung nagkampot diha sa katilingban. As if mga igsoon. O kung sa mga kinitawag na to, concern for self. Kanang gitawag nato nga plastic, urukan, tupperware, deviant personality, o daghang nawong. Pilingon, piling, dato, o adunahan, pero puno sa utak. Dato tugot, pero sinuluban ra. Nindot o singinan, pero hinwaman sa silid. Dato, daw, kay ang gisulo puros gold. Gold-plated di ay. Piling dato, ang tiil na ay angklet. Ang kuko, werting limpyuha. Doon na may daghang pintura ang iyang kuko. Pero ang pusod, werting hugawa. Wa kapangilimpyo. Mahinhin daw, usulti. Pero hinigtalikod nimo, dilibak na diay ka. Pilingon, as if, dato, pilingong isog, muki ay matiay. Ingon daw kay pride, mangopya na diay. Maunang imbitahon ganita, ayaw yun og lingkod sa pinasilunggang dapit, kay dili na para atua. Kagabi kagahapon, pispiras ngadto sa Carmen,
giimbitar ko sa akong igala. Apan wa ko magpahibaw ani abot nako. Mao nga diretso kog sulod didto ko sa ilang kusina. Nikaon ko ngadto. Ulahi siyang nahibaw nga naan ako. Nabusog nako. Unya ko man akong kaon. Naghinay-hinay at padamang kong putos daan. Naghinay-hinay na kong pamutos. Pag human akong pamutos kagabi, ako nag-isipin ngadto sa akong sakyanan, miso dayon ko ngadto sa ilang sala. Nagkaon na lang ko og mani, kay ganahan man ko. Labi na ng mani nga hinimo untang diri. Miso nagbaday magahimo diri wala sayo, no? So mao na ako nga igsoon. Kung imbitahon gani ka, ayaw diretso ngadto sa sala nga anaa ang lamesa, diretso sa kusina o unaha ang magpamutos. Sige, pangatawa sa mo. Ang ikaduha nga atong mailhan sa as-if nga mao'y hinungdan karon atong santos nga ebanghelyo nga diin gitukmon ang atong pagka-mapaubsanon. To become humble, great pretender. Piling maayong batasan, sus di man di ay makaon o iro. May pangiro, makaon pa, pwede maghimuong kasahos. Ang pilingon, maayo ra muasta, pero why kahibalo? Mugamit og tay tao aron pag-maintain sa iyang estado. Feeling guwapo o guwapa. Ika, tungod lang sa gisulok, apan inutang mandiyan. Uban-uban sa iyang amigo o amiga nga mga dato, grupo sa mga alta, giingon pa sa mga idalidaran, sus Mariosep, sulong kong nindot na sinina, sapatos pa imo branded, burluloy pag-imo, di na masudlan ang iyang kamot o ang iyang tigil. Di ay kanakuhaa, nangawat lang sa pitaka ni mama o ni papa. Kaluoy. Ang taong pilingon, mauna nga siya, di makadungog, di mo balibad, kay maghimo niya ang tanan. Bisan hilikod, tanan para niya dunay tubag, kay nga naman, ang pilingon nga tao, mahadlok mahagba. Ang tanan na dunay tubag, kay siya miyembro man sa Sweeto Club. Giingon pa nga ang bad bride o pilingon gidescribe na inordinate, sa pa excessive, exaggerated. Unsa man ko ni ay ang good bride o conceit is humility. Unsa man yung good bride? Ang good bride na puno sa kamapaubsanon. Ang good bride ato karon mahimo diha mismo sa pamaagi ni Maria, diha sa iyang pagkainila. Si Maria nagdala ng good bride. Una sa tanan, sawa pa ang gitawag nato libro nga Biblia, diha na si Maria. Sawa pa moabot si Jesus sa kalibutan, dinhi na si Maria. Ipahibalo na siya sa Ginoo. Wa gyud siya manghambog. Maunay good bride. Uy, ako ra ba? Dato, kinahanglan ko ibutang og usa ka lugar nga ako ara. Ako ra ba? Dato, kinahanglan ko nga mopahiluna sa kong kaugalingon. Kay maunsa man ang akong estado sa mga tao nga ang ilarabang mata kanunay nagtutok kanako, maintain yun na ang akong kaugalingon. Apan si Maria, lahi mga igsuon, nibisita pa sa iyang agaw
nga si Santa Isabel. Si Maria, nilingkod ba sa pinasinunggang David? Wala. Nakapili lamang siya sa pinakamaanindot nga David. Kung akong balikon, asa man ang nindot nga David diha sa kumpira. Naaba sa lamesa nga gipahilona na ang mga pagkaon o tuaba sa kusina. Ang good bride di mauwaw mo padayag sa iyang katapos. Apan dili pud siya proudly present. Magpaabot gyud kanus ang tawgon. Ang good bride nga tao dili mangita og komplikado nga paagi. Muhatag noon og paagi unsay hapsay. Ang good nga tao kahibalo mo tan-aw sa iyang silingan, di pod kahibalo manghambog o mupapili sa iyang kaugalingon. Ang good bride, nga mao ang good nga tao, kahibalo siya mupahiluna sa iyang kaugalingon bisan sa bisag asang dapita. Ang maayong tao sumala pa sa atong santos na ebanghelyo. Iisa gayon sa Ginoo. Apan ang dautan nga tao tungod sa pag-isa sa iyang kaugalingon, ipaubos gayon sa atong Ginoo. Mao mga igsoon nga ni Kristo, pili asa ka. Naa ka ba sa good bride or naa ka ba sa bad bride? Ikaw asawa, kay ikaw taas man og naabot sa imong bana, nagsigi ka bang panghambog sa imong naabot tungod kay ikaw mas taas og kahibalo? It's a bad bride. Ikaw bana, tungod kay ikaw usgan sa sayop sa imong asawa, imo dayon siyang sumbagon, ayaw siya sumbaka, plantsaha lang. Dili tama. Kundili higugma. Kay ang bad bride wala may padulungan. Apan ang good bride adunay sangputanan nga diin mao ang gitudlo ni Kristo nga mao ang pagka mapaubsanon. O diha sa pagka mapaubsanon, maangkunan to ang kalinaw. Amen. Manindog.